Daling girespondihan sa kabumbiruhan sa dakbayan sa Sugbo ang sunog nga mitumaw sa sitio Kalubihan, Barangay Kiyot, Cebu City sa usa ka residential area nga gipanag-iya sa Ricda Construction and Development Corporation. Diin gipuy-an nila ni Jimmy Ortiga og kaubanan. Sigon sa bumbero, nagsugod ang kayo alas 5:19 kagahapon sa hapon. Giisa dayon sa unang alarma, mikabat sa 23 ka fire trucks ang mitubag sa maong insidente. 8 gikan sa Bureau of Fire Protection ug 15 gikan sa Barangay Fire Brigades ug kaubanan. Nakontrol ang kayo alas 5:40 sa hapon ug napaong alas 5:58. Gibanabana ang kadaot sa maong sunog. Dulan sa 40,000 pesos. 4 ka establishmento ang naapektuhan sa sunog. 3 ka balay ang naugdaw, samtang 1 ka balay ang partially nga nasunog. Usa ka pamilya nga dunay 8 ka miyembro ang apektado sa maong sunog, apan walay gikatahong nasamdan o nakalas sa hitabo. Si Fire Superintendent Rinaldo D. Inoc mao'y nagsilbing ground commander sa operasyon, samtang si FO1 Michael John Nable ang investigador sa maong sunog. Nibutyag nga padayon pa nga gisubay ang hinungdan sa sunog. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.